Panamatay na tulog lang pangandam, si Kristo mao'y buwing paglaom sa kinabuhi mo't karon. Iya ka nga papahulayon, kaysa pulong siya nagaingon. Duol kamutan ng gikapuyan, ug ang tanan nga gibug-atan. Kay papawlayon ko kamo, matud pa sa Mateo 11:28. Daghang namatay batan-on kaayo, kaysa kaugalingon abusador. Patuyang lang sa ilang mga pisyo, sigarilyo, lemnon ug shabu. Way ayo, dagang sag namatay nga dispirado. May naghigop unya, may naghilom. Kay lagi na inding buto, puot sa dughan sakit man kaayo. Pag-sure mo, si Kristo mao'y buwing paglaom sa kinabuhi mo't karon. Iya ka nga papahulayon, kaysa pulong siya nagaingon. Duol kamutanan di kapuyan, ug ang tanan nga gibug-atan. Kay papawlayon ko kamo, matud pa sa Mateo 11:28.